Hello ka parokya, aduna na sad kita isgutanan karon mahitungod sa liturgical music. Kini ang tempo sa pasiunang awit. Unsay mga basihana nato sa tempo sa pasiunang awit? Una, ang liturgical action. Unsa may liturgical action? Ang paso sa mga ministro. Kung hinay ang pagpaso sa mga ministro, ingon ana pud kahinay ang tempo sa imong pasiunang awit. Kung medyo paspas pud sila gamay, imuha pong paspason nga tama sa baklay sa mga ministro ang imong pasiunang awit. Ikaduha nga i-consider is ang season. Normally, kung Lenten season, murag yun taon nagbaklay sa Kalbaryo nga nagpasan sa cross ang mga ministro ana. So ingon ana pud ang tempo nato sa pasiunang awit. Kung Easter season or festive or Christmas season, medyo naapoy pagkapaspas na sila gamay, so ato apod na siyang i-consider ang tempo nga medyo festive. Ikatulo kay ang capacity sa imuhang choir. Kung medyo dili na kaayo bata imuhang choir, medyo imuhag yun na i-consider ang tempo nila kay basig dili sila kaapas sa paglitok. Or kung medyo batanon ng imong choir is medyo mo hilig po na silang paspas gamay. So, ibagay nimo na siyang tulo, ang liturgical action, ang season, ug ang capacity sa imuhang choir, inig mag-execute ka og pasiunang awit. Kung naa kay madunggang, palihog lang comment sa baba, ug ayaw kalimot pag-like, follow, ug share ani atong page. Kana lang sa karon ka parokya, God bless kaninyong tanan.